Samtang nagserbisyo sa iyang 60 kaadlaw ang suspensyon, naka-relax ragyud si Mayor Michael Rama Lunes sa buntag ting flag ceremony sa Cebu City Hall. Kagahapon naglaroy-laroy si Rama sa sugbog gamit ang public transportation gikan sa iyang balay diha sa Basak. Giuli ni Rama ang issue sa iyang gisakyan nga Toyota Grandia sa City Hall ni adtong Biyernes. Nakahigayon hinuon siya og pakighugoy-hugoy sa iyang mga nakasakay sa jeep ug mao panipliti nila. Ang maong gibuhat ni Mike nakadawat og lain-laing reaksyon sa mga netizens. Si Rama gisuspenso sa palasyo human kini mimando sa pag-demolish sa Center Island sa Katipunan nga usa ka proyekto sa Barangay Labangon dinhi sa Cebu.